Kalibutan uban sa dakong nga katuyuan, inigsud-ong ko sa kalangitan, mga bulan o kabituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an, alang kanako sa kahugawan imong gihinduan, kinabuhi ko karon nahugasan sa milimong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takusog kangayan, pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka.